Sige, sige. So what's up? Hi sa inyo. Hi. Hi. Ani sila wani nanood og eskwelahan. Wani sila nanood og eskwelahan. Eskwela. Kani ako sad. Ako sad no. Sa may ato diya. Popular. Ano naman? Ano naman wa man? Ha? Wa kay lingaw. Ha? Ako kay wasan ko lingaw mga achoy. Achoy. Hi achoy. Tuh. Ano siya na ray? Tag-iyaw. Nag-TikTok. Nag-TikTok ang tag-iya. Kani. Nana siya uyab. Gulay ra buhay ka chat. Buhay ka chat. Puro na uyab. Gay. Malas ni mo eh. Kapre. Sa may nabuhat ni mo na. Nalingaw ko. Bah, Nalingaw ko sa kong gi-edit na ray. edit ka. Wa, Ano naman? wala. Anong nag-edit mo ka? Ha? Ulo. Ayaw. Ulo. Ayaw. Ako na. Di ako siya. Gano'n na lang ko eh. Dapat naman may pabilyar. Wala naman siya na ang good. Dapat Phantom. nakatawad ko kuan. Guwapa. Ah. Paha. Paha sa animal cat. Animal ba yun? Animal ba yun? Pre, guwapa daw ang animal. Pre. Uy, guwapa daw ang animal. Umot lang. Animal ka. Sa guys, nabid dire sa SM nagtambay. Tambay mi dire ah. Na may kay view. No. Ano ang view? Nami kayo. Layo kaya to. Nangadto ang sinihan. Paan ka kilometro? 48 meters. 48 meters and 1 kilometer per hour. Gago! Ganahan ka, pre? Ganahan ka? Memories. Bring back memories. Memories bring back you. Wah! Zap! Pre. Acho. KNPP. KNPP. Ikaw. Batikig na. Batikig na. Batik. Ito din guwapo. Cho. Oh. So. Napay. Ay. Go. Ay. Ay. Ako ako dire no naglingkod ah. Tama na. May lingkuranan naman dahil usap hindi ko ganahan. Achoy, achoy. Samukan kay nga sana. Nagsigaw export. Sipo siya kamedyo. Samukan tayo. Kana sila dia, una sila kalabutan. Una sila kalibutan na dia. Ilara na mga kinabuhi dia. Ilang mga kinabuhi. Agay! Ilang mga kinabuhi nga ilang gipang kuan ba lagi pang Asa ba? gipang share silang kinabuhi. Ano ba yung sa research? Himo na mo sa research. Nga Jay. na tayo. Studyambay man na dire no. Studyambay. What's up, Machoy? Kitang ka. Tayo Naray. Naray, ya. Naray. Naray.
Aray. Okay. Naghimo siya sa gibuhat. Gibuhat ni sir. Mga siya buang. No. Nga nang buang nga tao. Buang ka, pre. Pre. Buang ka. Buang na siya. Buang ka, pre. Pre, buang ka. Exam mo po. Buang ka, pre. Buang ka. Uy. Buang ka. Buang na siya. Buang. Sup? What's up? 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 Masa ba pilit ka? Oh, Pre, buang ka, pre. Buwan ako. Buang na ka. Nabuang na ka. Nabuang na ka. Ma, samukan mo ba? Lamigay natin naon, pre. Ha? Lagi, lamigay natin naon. Anong sa? Lamigay ka. Naa. Abot niya to, ah. Abot dito. Abot dito. Sige. Nabuang na siya. What's up, Achoy? Unsay feel ni mo, Achoy? Wow. Wow. Wow, Achoy. Agi ko na, pre, agi ko na. Tara, ko agad. Di ba na? Ha? Uy, ay, dagan. Hi. Hi sa inyo. Buwagan, buwagan. Ambot lang. Kani, ambot. Kani siya, buwagan. Ibuwagan to sila dito. Ibuwagan. Ibuwagan sila kanto mga achoy. Kani dire o ka ba o gibuwagan mo di sila. Sini ibuwagan di sila. Buwagan mo. Oy, get. Nungoti no. Pre, nungoti sa itlog. Sige itlog, nungoti. Ate, pinagbumus. Sige. Ha? Kasi mo ate. Ate! Trangya! Trangya! Trangya, masaya tuloy doon si Moti. Diarrhea. Diarrhea. Picture daw tat Rhea. Kirong. Cha, the picture ni. Para di maan, nasa dere. Naman ko na iya ate. Ngong picture lang mi dere. Hindi ako nila dapat pinagpilas. Ala, issue. Issue na naman. Brian, no? Issue na sad. Isu na sa tumiyan, patay na sa bitin mama. Bungaguan eh. Bunalan. Bunalan lagi. Issue na sad. Issue na po siya. Ay, may ka-graduate aning kay may sudsod. Klase no? Joke. Klase bitaw. Chat si Kuan ako, si Sir. Patay mo research. Bitaw. Ha? Unsa cha? Unsa pab. Why research? Oh. What time? Kita graduate. Bagti kayo. Bagtik na. Graduate ta ni. So, yung mga graduate
up sa inyo mga choy? Madto na may karon. Og eskwelahan mga choy. Alas 2 na. Alas 2 na, amo ni tingsud sa mong busod negro, alas 2 na. Pagtig no, alaunang klase na mo, pero alas 2 na mga to. Mo na bagtik do. Kaya pay, may problema. Yan ang tunay na estudyante. Tunay na estudyante. Real Tunay na estudyante. Estudyambay! Estudyambay. Estudyambay, tambay. Estudyante may nga nagtambay sa SM. Pero no, napay, nag-vlog ang usa. Nag-vlog na sila. Makikulab. Mag-collab na to. Mag-collab na to ang love team diri ano? Nadra. Ay. Sana all love team. Ay. Team lang, mo love. Yan ay usa dire oh, nag-Paul he. Kawaton na ng cellphone ha. Gabre. Sa problema. Okay, problema pre. Pag-edit. Mag-edit. Ang ikaw, Cha, ano yung problema? Research. Research. You get the idea. Yeah, that's it. That's it. Research ay mong problema? Ako po. Research. Ikaw. Akong problema kay ambot kay wa mo kay problema. Good. Gago! Okay. Bine-blessingan tayo. Parang pag-edit lagi. Pag-edit lagi mo problema. Ha? So ako, Achoy. Tagal ko problema mga Achoy. Mga choy, iba mo ko mag-edit. Pero ang mas gusto man ako nga edit, kanang mura na dyan siya, kaning maka-attract jud pa. Gusto kay kakamiko agad to. Dito tiyaw tangko. Oh, prato. Na search kayo. Forward pa lang, grabe na. Wow! Kami na kayo kaning graphics. Graphics. Dami yung graphics to. So yeah, shut up. Eto na tayo. So nga na namin diri sa Annex. Sa Alex, naroon sa stairs. Oh, kauban. Stairs. Mga Choy. Achoy. Nada sa Annex. Hoy, klase. Pinbar. Sumunod waray kuan hand washing done. So, is that pagklase? No. Wala kaya ako, pre. Kasi, nga na. Yes. Ang required kasi sa Required si DepEd. Nakuha kay nana, di na ah. Unyo. So, na guys, gani siya. Di man naman daw siya unyo. Ganina. every hour, every minute, every second. Sa What? Oh. sa mga eskwelahan nila. Yan na naman kuya. Ganina. Balik pa tayo niya basta muso. Balik gapon nga to. Sa mga Achoy, magawas silang may kayo maragwa may klase no, man si Sir Aljo. Sa katiyas, dire tabi. Dire tayo, matog ko. Muli na ta. Ikaw. Muli ka. Ba? Sa mga ko iwan. Tara pre. Sa ibasan, or ipagawas. Ha. Maybe, Nag-produce na. Ha? Nag-produce na ko. Fourth step, pag-edit. Fourth step pag-edit. Sige. Achoy. Pakita ako na. Kit. Pagawa sa edit kayo. What's up sa inyo mga Achoy? Yo, what's up, no? Karon mga Achoy. Muli na meron, no? So what's up sa inyo mga Achoy? Nanakuto mga atong video. Shout out day ko nila sa Tropang MM, shout out ko sa Tropang MM unya. Shout out po ko sa mga ka-Achoy diha sa mga kabaranggayan. Yo, shout out sa Barangay Linaw, men. Shout out sa inyo mga Achoy. So, kaya kung ito mga itong video, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated mo ka sa akong mga bagong videos. Peace out!